pulong and repeat after me. Dunganta, usgay yung tingog, para madunggan sa inyong mga nino kung nila. Ako si pangalan. Ako si Andrea Junior. Ginadawat ikaw. Ginadawat ikaw. Isip akong asawa. Isip akong asawa. Akong kauban sa kinabuhi. Akong kauban sa kinabuhi. Akong nag-inusara. Akong nag-inusara. Kung tinuod nga gihigugma. Kung tinuod nga gihigugma. Akong mahalon. Akong mahalon. Ang atong pag-inamiguhay. Ang atong pag-inamiguhay. O palanggaon ko ikaw. O palanggaon ko ikaw. Karon. Karon. Ugma. Ugma. O hangtod sa hangtod. O sa hangtod sa hangtod. Ako magasalig kanimo. Ako magasalig kanimo. O tagaan ko ikaw o dumo. O tagaan ko ikaw o dumo. Bukatawa ko o muhila. Bukatawa ko o muhila. Uban kanimo. Uban kanimo. Patinud-anon ako. Patinud-anon ako. Namuhigugma kanimo. Namuhigugma kanimo. Sa panahon. Sa panahon. Sa abunda o kalisod. Sa abunda o kalisod. Sa labing maayo. Sa labing maayo. O labing daotan. O labing daotan. Unsaman ang muabot. Unsaman ang muabot. Kanunay ako. Kanunay ako. Nga anaa para kanimo. Nga anaa para kanimo. Sa paghatag nako. Sa paghatag nako. Sa akong kamot. Sa akong kamot. Aron imong gunitan. Aron imong gunitan. Ginahatag sab nako. Ginahatag sab nako. Ang akong kinabuhi. Ang akong kinabuhi. Aron imong amumahon. Aron imong amumahon. I love you. I love you. Okay. Yeah, atong palakpakan. Ay mga kapagkinig na taga City Agri sa likod, basiko. Kasi gusto niyo mo apas. Ay ng Paris. Nasa mga babae na punta. Mas gusto ng tingog ang mga babae. So tanawa sa mata. Yung mga partner, yung kasidlak-sidlak ng mata sa kalipay. And repeat after me. Ako si pangalan. Ako si Nina Dinaska. Ginadawat ikaw. Ginadawat ikaw. Isip akong bala. Isip akong bala. Akong kauban sa kinabuhi. Akong kauban sa kinabuhi. Akong nag-inusara. Akong nag-inusara. O tinuod nga gihigugma. O tinuod nga gihigugma. Akong mahalon. Akong mahalon. Ang akong pag-inamiguhay. Ang akong pag-inamiguhay. O palanggaon ko ikaw. O palanggaon ko ikaw. Karon. Karon. Ugma. Ugma. O hangtod sa hangtod. O hangtod sa hangtod. Ako magasalig kanimo. Ako magasalig kanimo. O tagaan ko ikaw o dumo. O tagaan ko ikaw o dumo. Bukatawa ko o buhila. Bukatawa ko o buhila. Uban kanimo. Uban kanimo. Matinud-anon ako. Matinud-anon ako. Namuhigugma kanimo. Namuhigugma kanimo. Sa panahon. Sa panahon. Sa abunda o kalisod. Sa abunda o kalisod. Sa labing maayo. Sa labing maayo. O labing daotan. O labing daotan. Unsaman ang muabot. Unsaman ang muabot. Kanunay ako. Kanunay ako. Nga anaa para kanimo. Nga anaa para kanimo. Sa paghatag nako. Sa paghatag nako. Sa akong kamot. Sa akong kamot. Aron imong gunitan. Aron imong gunitan. Ginahatag sab nako. Ginahatag sab nako. Ang akong kinabuhi. Ang akong kinabuhi. Aron imong amumahon. Aron imong amumahon. I love you too. I love you too. Okay, ato sila palakpakan. Isang isa na. Kasi mag-is. Mag-advance. Hindi natin gawa sa coins o ang aras. Ang ato ang coins o ang aras mo ay simbolo sa pagkatinugyanan sa Mapiayon. Kasi lang kanoon na yung suporta, mo palangga, mo abuma sa matag-usa. Simbolo po ni sa pag-usa sa duha ng kinabuhi. Sugod karon ang duha o sana. Tanan kaptangan, tanan gamit, tanan kwarta nga musulod, ginapanagiyahan na sa duha. Isip simbolo sa pagdawat sa hagin. Nga kanunay ninyo suportahan, abangan, alalayan,
palagaon ang matag usa. Ako bina-request ang mga lalaki na ihulog o ilimit ang coins sa palad sa inyong partner. Sige, ihulog sir. Yan. Ilimit ang partner. Yan. Tato silang palagpakan. Sa wedding rings na, ako bina-request sa mga lalaki na gunita ng gamot sa inyong partner. Ipwesto naan ang singsing. Guniti ang gamot sa inyong partner, guniti po ng singsing. Ipwesto naan. Dapat ayaw lang sa i-insert sa iyang tudlo. Kining singsing maoy simbolo sa walay katapusang paghigugma sa mag-asawa. Lai rason ganon ang singsing hugis circle. Dili hugis square o hugis triangle. Kaya kung mag-isgot ang square, doon ay 4 sides. Kung mag-isgot ang triangle, doon ay 3 sides. Pero gihapon na ito, pinakasign ako sa ka-circle. Dili na ito maihap. Ingon na ang gugma sa mag-asawa. Dili maihap, dili masukat, nagapadayon ng tuyok, hangtod sa hangtod. So ang binarequest sa mga groom, ang mga lalaki, tanawa pag-usap ang mata sa inyong partner, samtang kinasaysay ang mga musulod na pulo. Repeat after me. Ako si pangalan. Ako si Jairo Corte. Maayong panglawas. Maayong panglawas. Sa kapobrehon. Sa kapobrehon. O pagkaadunahan. Pagkaadunahan. Sa kalipay o kasakit. Sa kalipay o kasakit. Huwag akong ginasaan. Huwag akong ginasaan. Akong paghigugma kanimo. Akong paghigugma kanimo. Huwag pinaagi niining singsing. Huwag pinaagi niining singsing. Ikaw akong ginatawan. Ikaw akong ginatawan.